Dili gayon sayon ang kinabuhi sa ato ang mga pulis. Ang usa nila katiil, nakatikang nadaan sa lubnganan. Samtang kung masipyat ang usa katiil, nakatikang usab sa prisuhan. Dunay mga panghitabo nga ang pulis maoy makapamusil og sa pikas bahin dunasay panahon nga ang pulis maoy mapusilan. Kanus aba gitugot sa ato ang balaod nga ang ato ang mga pulis makagamit sa ilahang pusil. Natural panahon sa mga engkwentro. Dili mahimo nga magpatara lang ang mga pulis ug duna sila'y ikakontra nga mga gigukod sa ato ang balaod. Ug ang ikaduha ang gitawag og self-defense. Nabutang kini ubos sa Article 11 sa atuang Revised Penal Code. Dunay mga elemento sa self-defense. Una niini ang gitawag og unlawful aggression. Ug ang ikaduha, reasonable necessity. Ang ikatulo, lack of sufficient provocation. Unsa man kining matanga. Ang una, unlawful aggression. Dunay nahitabo nga pagpangatake. Pananglitan ang kriminal nagda og kutsilyo ug iyahan nagyod nga atakihon ang pulis aron dunggabon. Ikaduha, reasonable necessity. Wa nay lain pang mahimo ang pulis gawa sa paggamit sa iyang pusil. Ang kriminal nagdaog kutsilyo, nagsigig abante, atras-atras pod ang pulis. Giwarninga na sa pulis, bang! Ayapag! Sukol! Wag yun ipatoo. Laing warning shot sa pulis, bang! Ayag sukol! Wag yun ipatoo ang kriminal. Hangtod nga ang pulis, dito na napiit sa paril. Wa na lain pang mahimo ang pulis na miligro ng iyang kinabuhi, iyang gipusil ang kriminal. Ug ang ikatulo nga elemento gitawag og lack of sufficient provocation. Kinahanglan dili manguna ang pulis sa pagpangatake. Pananglitan ang pulis nagsilos kay ang iyang uyab ni kuyog og laing laki tungod sa grabing pangabubho sa pulis, gisung niya ang laki ug unya siya mismo ang ni una og ibot sa iyahang pusil. Karon wa kahibaw ang pulis nga kadto dayang lalaki nga iyahang gisundan ug unang giibtan og pusil, maayo pod to og armas. Now, pananglitan ug ang pulis hingigo pod kayo, nalupigan to niyang laki nga maayong mo gamit og pusil, napusilan sa pulis ug napatay, dili magamit sa pulis ang depensa nga gitawag og self-defense. Ang moral lesson, kutob sa mahimo, ang ato ang mga pulis, duna gayoy gitawag og maximum tolerance. Kinahanglan mahibaw mo niining 5 ka W. Unsa ni? Unang W, what to shoot. Unsa may pusilon. Ikaduha, when to shoot. Kanus-a mo pusil. Ikatulo, where to shoot. Asang lugar nga pwede na siyang makagamit siyang pusil. Ikaupat, who to shoot. Kinsay pusilon. Ug ikalima, why to shoot. Ngano man nga iyahan ng
gamiton ang iyang pusil. Ayaw mo og salig, kamo mga pulis, kay bisan pa man og depensa sa balaod ang gitawag og self-defense. Dili kana automatic nga maabsuelto kamo sa kaso. Pasakaan pa kamo og kaso, labi na pribadong individual, dunay ikasarang pag file og kaso, maproblema pa kamo. Aabot pa ang kaso ngadto sa ombudsman o dili ba sa Internal Affairs Service o sa Napolcom o sa korte dakong labad sa kay bisan pa man og kanang gitawag og self-defense makapaabsilto ninyo sa kaso apan pasakaan kamudaan og kaso. Usa pa ninyo ma-invoke ang gitawag og self-defense.